Hmm. Anda ko damage sa ako. Pero nakagapon dia pagkuan. Pabuntag sa Jodin Hiko. Pag uli na ho, ningala na nga parada. Ngutan ako, gikan mo sa San Cristin? Sa umam. Sos, pagkaalauna, nagsugod naman. Wala akong mabalik kay pwede namang inita. Gusto nga ibalhin mga saging, pero ilagman man. Nagsugod na og himo og daan diri sa Amoa. Diri ni sa Barangay Hornasan, guys. Kani dinhi atambakan pa ni og bus. Mga bato-bato ba tambak dinhi mo ni ang ilang gigamit gahapon, guys. Gahapon pa ni sila nagsugod. Nagsugod naghimog dalan diri na guys, so ning subayon dito Tukoy. Tukoy. Kay na may tower dito naghimo sa kuryente. Dool na lang ang tapahan nila ni Jose. Kay kalsada naman dayon Ito pa. Na ilang tapahan. Magtapa diha dool na diri Tambakan pa ni og mga bato, guys. Ano ang pinaka taas diri guys. Mo ni siya Natuman ra gayud ang among mga pangandoy na matagaan mi karsada diri Karsada na ni, guys. Ayahay na ang daplin sa karsada na ay lupa diri guys, kay karsada naman gayud na napay bandiha, guys. Bayabas. Ato ni subayon dito apadong sa kung asa ni siya padulong, guys. Daghan mga saging nawa diri nila ni Jose Kadabos kay nagihan sa kalsada, guys. Lugsungon diha kay na magoy sapa din guys. Asa ka ni dapit, guys. Atong subayon ning wala pa ni lagi bungkal ang lupa. Kay tabok raman sila diri yung diretso pa dahil sila, guys. Diretso sila diri nagsugol na pod sila og guba sa kalsada, guys. Gisumpay ra di ay human layo ra dai sa among daan kay tuwa man among daan dito guys. Miliyo din ni diri guys. Diya pa sila diri mao din ni ang katapusan pa, guys. Diri pa sila taman nara diri na taman ang ilang gihimong kalsada og mapadayon pud ni karong adlaw ato ra ni siyang makit-an kung asa ni siya mo agi. Diyan nata diri guys sa atong pagpadayon sa paglantaw sa paghimo sa karsada. Diri tataman ganina o katubang pagvideo nato diri tataman human karon min diretso na, diba? Human ni siya nana, guys. Og diri ra po ta mag padayon og asa ni siya mo
agi. Ano diri guys. So guys. Magpadayon ta guys. Kay tuan na sa unahan. Ug mao na ni dayon guys. Liko diri siya liko. Man mo na siya diha guys oh. Padung diri na dayon. Liko siya diha diri guys. Mo na ni siya diri guys. Iyo dia guys. Human naaraga mong basakan diha guys. Munang basakan diha namo diha guys. Kana siya diha oh. Muna mong basakan. Oh. Ananay kalsada. Pwede na din hiya guys. Kung natay dalon na mga turtle, sulpot, ananay dalan. Ato na ning gihapong matrabaho ning basakan diri guys. Ito mo to among basakan diha Makasulod na gayud ang turtle, sulpot. O pwede na ta diha makabasak guys. Mao na po nang atong paaboton sa umaabot na panahon na makabasak ta diha Tapos sinsakan na po diri miliyo diri guys. So kana diha tapos ming ari na po dayon diri mabaw. Ug mao na ni diri guys. Musaka siya tapos diha basakan na dayon. Man musaka pa diri agayod guys. Wala na guys. Udah na ta diri sa Taytay guys. Oh. Siya guys. Oh. Saka sa bakilid. Tapos nagatong bukid diha guys. Human guys, diri ata moagi padulong sa among kalubihan. Kay namay diri daan ato ning subayon. Kay padulong ni sa amoa. Musuod ta diri guys. Man sulod ta diri kay mo niyang dalan pagsulod sa amoa. Ni mo ni among kalubihan guys. Katong dito sa atbang maklaro na diri guys. Kani akong gilakwan dili pa ni. Pero dito sa atbang mo na atong kalubihan guys. Mo na siya guys. Mo ni ang atong kalubihan.
nasa atbang. Oh, dinhi na tapuhon magagihan guys. Kung moari ta sa bukid namo. Mahinlo na ni puhon diri guys. Kay mo ni atong agihan guys. Oh, mo ni among kalubihan na. Ug mosulod ta diri sa Kapawan. Kay diri ang atong dalan. Oh, mo na ni guys. Mo na ni among kalubihan. Oh. Sa kata diri Oh, mo na ni ang among kalubihan guys. Oh guys, diri guys ang ilang pundasyon sa ilang tower guys. Dako din ba guys. Aralaw ba? Patay kay stop road ka. Hala, simbak oroy. Tama niya. Yeah, guys. Bangag lawom ka guys. So, yung tower mo daw. Dire-dire ito ikot ng tower. Dapat isa. Oh my guys. Di matungkad. Patay guys. Patay guys. Guys. Dito na at bang niyan eh. Kana pong kan diha kanang na. Anak ko na mga lubi din ha. Ano alaga din ha? Lubi, katong lubi dito ako nahanpas. Di na nahimo karsada daning. Ambot lang ka. Wing abot ra gayud guys ang ilang kalsada diri guys. Muna diri guys so. Daghang salamat gayud na gihatagan mi kalsada diri guys sa among pagpanguma naa na mi kalsada. Dagog tabang ni guys.